Good morning! God is good. Hello world, hello bukid. Ni ako dinhi karon sa akong mga plants. That ako lang to ipakita akong gitapkat na black cardinal of Prince Albert adtong 4 months ago. Charan! Hello, niara. Mauni siya ang black cardinal nga akong gitapkat 4 months ago. Oh, unsa nay nahitabo niya? Naanay siya mga saha nga duha ka buok. Kini og kani dako na. Unya, ipakita nako sa inyo ang gitapkat nga black cardinal. Jaran here, mauna ni siya. Mauna ni siya ang gitapkat nga gikan dinhi kani 4 months ago. Look at that, big na kaayo, wow. Dayon ang katong Prince Albert nga ako kung gitapkat kauban gyapon ani ni ara dinhi sa pikas. Mao ni ang gitapkat. Mao ni ang gikuhaan sa gitapkat. Murag naa na sa joy duha ka babies, na siya duha ka babies kini og kani babies. Unya ang gitapkat niya Prince Albert ni ara siya. Nara, jaran. Dako na kaayo. Look at that. Nice. 4 months ago, magtapkat. Okay. And that's all for today. God is good. Hello world. Hello bukid. Thank you for watching.